everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. May balik jud ko din Kay? Kung nagpasalamat ko nga nagpadayon jud ko ninyo karon. Gipadayon bitaw mo. Bitaw, gipadayon jud ko ninyo ba. Mayo rasad. Sorry, Ay, sulti sa imong tuyo. Zero. Ha? Sultian sa imong tuyo. Lo, kwan ba? Ah. Sumahay mo ba? Kon, Musugot ba ka nga mo balik na ko og puyo uban ninyo dinhi? ha? Unsa man lo, okay ra ba nimo nga mo puyo na ko og balik dinhi sa ato? Ha, lo? Di may mo. Renato! Dako kong supat nga mubalik ka og puyo dinhi tasyo. Pero Wa na kay angay nga ipasabot na mo. Ibaon mi tanan nga do na kay daotang plano. Mo nga gusto kang mubalik dinhi. wa ko'y daw tang plano dinhi na to. Ayaw lang ta tasyo. Wa na kay katungod ini baya. Ug dugay na kang gikalimtan nga sakop ka sa among pamilya. Ayaw kong na bidas ni mo imom kong iangin. Ayaw kong iangin sa mga kabuang. Kay ikaw mo ay dunay daotang laraw og di ako. Ako pa imong balihon karon, ha? O natuo ka? Nga napay mutuo nimo dinhi? Ha? Nagtuo ka na? Nga napay mutuo nimo sa dinhi sa nakapalibot na to? Ah, bisag si Lolo. Bisag gamay. Wa gyud mi mutuo nimo. Gusto na. Ano mo paglalis? Kita ka? Gipahilom na ka ni Lolo Goryo. O ako pa nimo, pupawa na ka dinhi karon gyud dayon. Ay napagdugay tasyo. Gusto na! Ang akong hukom. Muuyon ko. Nganhi mo balik og puyo stasyo. Unsa? Muyon ka lo? Ngani mo puyo balik ang tao nga nagpatay sa kong amahan? Gusto na rin na to. Gusto na! Muna'y akong hukom o kinahanglan nga imo nang tahuron og respetoon. Salamat kayo, Lolo Goryo Gwapo. Buyag. Butikig na butikig. Tanapit. Buyawan Ato na kong kwarto, pit. Success! Tanawa ralo. Kita ka to? Wa na mga batasan. Didiretso laglakaw. Sila no, nga umiuyon man taon ka lo. Panitay ang lalisan na to. Ako nang pagbuot. Huwag ayaw kong supaka. Na, diya ka na. Mga animal! Wisit! Dagamlay ka gilabanon gaw. Nah, basta dili ko makalaba og 5 ka adlaw gaw, matingob man gyud na. Mao nang mahimog yung bukid ang ako mga labunon. Yowi mo. Ay kagool gaw. Tabangan ra niya tika. Gamay ra man ni ako ah. Okay ra ka uy. Pumasa ko magdali ba? Ay, Glenn. Uy, Junel. Ikaw mo guday na. Sorry kayo sa disturbo ninyo, ha? Sa may tuyo ni Manil. Wa man, Glenn. Nalipay ra ko nga makakita ninyo. Aw, wala ka laing tuyo na mo. Igor ra day ka matanaw. Matabangin mo miglaba din ibi. Uy, wala kaso. Kamaayo na ko madlaba. Tabangan na mo. Ah, sige. Katumayo na Hanil. Kana mga maong kay bugat. Hala uy, kaikog sa damo ni Monil uy. Ikaw naman hinuim ng laba diha. Okay ra kayo na, oy. Andad si kuha naglaba ba? Janelle, nakoy pangutanan ni mo ba? Ay nagkalain ha. Usam na, Glenn. Kumusta naman to inyong kaso? Di ba, dakpunon mamong duha ni Renato? Ha? Uy, yun na tinuod din, oy. Nanugod taong dakpunon man, mi. Wa mo gud misa. Ayaw na lang gud pamakak, Janelle. Nakakita ba mi sa video nga kamoy nanguna og sumbag nila ni Tasyo og Pipito? Wa mo ko ilabot ato, Glenn. Naangin na ko to. Nakakita mong ko nga imo sang gikalitan og sumbag sa Pipito. Mao tong nabawsan mo. Self-defense magutong amo, Glenn. Diba, nabaya mo nga, doon na atraso sa Tasyo sa pamilya nila ni Renato. Hoy, ikaw ba, Junel ba? Pagsulti ko nus tinuod, be? Naibaw ko nga nahadlok ra ka ni Renato.
O sa magyud, na ba kayo naibawaan kung kinsa gid ang nagpatay sa amahan nila ni Tasyo? Ha? So di lang gud mis tinuod gud. Di bitaw mi manapi. Og naibaw sa mis tinuod nga si Tasyo dili maoy kriminal. Pasangil ra na ni Renato. So di dayon mi, gid dili mami magsaba. Di ba gaw-gaw? Bitaw. Di gud mi magsaba, uy. Di ba? Lugawas na pala tanahag nila eh. Ibaw na biya mo nga napreso na si Tasyo tungod sa iyang sa nga nahimo. Ay oo, napreso siya sa nga wa niya buhata. Ayaw na lang gud pagtipas og laing katarungan nil. Sulti na lang gud. Ang ako ra yung ikatubag ka na, Lino. Nga si Tasyo gid mo'y nagbuhat sa ingon. Siya mo'y kriminal. Oh, mao ba? Anala, hutda naglaba mong mga labunon ha. Nibalik na puyo Tasyo din eh. Ay, gipapuyo magbalik ni Goryo. Mao ba? Maayo na gini ay ang ilang kabubuton. Aw, tingali. Pero, nasuko ba kay to si Renato? Dako siyang sopak nga bubalik to Tasyo din eh. May katalungan sa Renato. Siyempre, di bialalim ang gibuhat ni Tasyo. Pero, Felix Dekat, dagan bang nag-ingon nga. Dakat eh. Dagan nag-ingon, di ko gwapo na si Felix Dekat eh. Butlang, dadaing butlang. Ay, paminaw ba? Di sa Dagan kato. ang nag-ingon ba nga nusintig ko na Tasyo? Butlang, sa iyang damgo. Di tam katuodin ana eh, kay inosente siya eh. Pero, oy, para na ko, Felix, no? Maayo magkinaihas Tasyo. Buutan mo siyang pagkatao. Ay, pastilan. Anak man gyud na daday. Buotan pa na ron. Wa lang ta makibaw sa unahan. Dito unahan kamay ba? Well, nan. Pero ikaw, masa bagay tanaw ni mong Tasyo? Para na ako, no? Kung ako ang pasultihon. Nagara. Kadudahan pa yun. Oh. Kay, tiyaw mo'y napreso ng isang 5 tuig. Asya, Rosab, no? Kung naapan niya ang kanang maong ebidensya nga wa siya atong panahon sa pagpatay silang amahan, dili unta siya mabilanggo og ingon anang ginagayuna. Uy, basin uwahin na kaayo nga nakakuhag ligong ebidensya, Lex. Hinoon na, dali na ako pasabton. Oh, di ba? Hinoon. Oh, di ba? Alala mo ko. Oh. Pero, wa pa maging mahuman ng ilang kasugod. Mahibawaan yan nato na ang tanan daday. Inik-abot na yun sa panahon. Aw, pagdating ng panahon. Oh, bitaw. Mulutaw ra gyud unya ng tinuod. Pertig yung lagutan ni Renato. Wala siya iba-ibo. Pagbuot maging nilolo Goryo. Nakita yun ako ang kahayag siyo. Paghiwi na ko. Kauli na yun. Paghiwi na ko suko kisa. Samot paghiwi ni mo. Ay. Magkauli na yun ang mayo ninyong kabubuto ni Lolo Gorione mo. Wow. Mo ginaya kong ginam ko, Pets. Dugay na kayong panahon nga nangandoy ko nga magkasuod na may pagbalik ni Lolo. Nakaam ko na siguro na ang imong lolo siyo. Nga wa yung kaysa. Mao lagi. Kinahigayon na, Pets. Maun na gyud ni ang akong ipabot. Og pabor na ron mo siyo. Nga niar ka din ibalik ninyo. Katong imong plano bahin sa kaban. Husto. Husto siya. Husto naman, Pets. Husto, Pets. Ay, unay. Unay. Maunay ni apilmis kong nahuna. Basin, ugma na, Pets. Atong suhiron dito sa Nilground. Kana gyud siyo. Lihok kunday na to na. Kay intriga sab kayo ko. Intriga naman na intriga ko ba? I'm intrigued. Na-intriga kay ko sa imong gisulti na ko na. Pero ka membro showbiz linggo. Pwede po ko ng gabi, no? Kanang mamingaw ng palibot ba? Ha? Pwede. Mas mayo. Karon lang gabi siyo. Oh, sige. Mga alas 11 sa gabi lang. Sigurado ko nga na mahuway ng tanan na. Alas 11. 110. Ha? Agad lang ko naman siyo. Di mo kagikan. Ay, dito ko gikas lang rin. Nalaba ko dito. Sa? Nalaba ka?
Ambot magkagpanlaban dito. Awalan. Gituyo to na ko aron makakita lang ko ni Glinda. Sa balay balita. Mura lagi ka og gisapot na. Makalagot. Naglagot yung kay Kunil. Kaya miuyon gyud ang tiguang nga mo balik og puyo dito sa stasyon. Ha? Miuyon siya? Oo. Naa naman gani sila namuyo dito. Uy. Mas pasagod. Lagi. Pero sa may labot, labot naman, o sa may buti pasabot ini. Nagpasabot ba nga gidawat na pagbalik ni Sir Gorio, si Tasyo, sa inyong pamilya? Ako sa istoryahan man balik. Kaya wag yung ko kauyon. Balik stasyon din eh. Delikado ni Rinda. Kung ni ana uban na to si Tasyo din kusog ra ba kaya na mo palapad o papel sa mong lolo? Nawa na, sip-sip ra ba kaya na tawana? Mau lagi. Kaniadto pa na siya. Mupitong naglagot kay ko na niya. O, kinahanglan nga masumpo og yun na ni mo rin. Kinahanglan nga mapahawa na siya din Kalagot ra bagyo kayo. Kaya hasta nang iyang kauban nga makililimos, ipauban ra ba niya puyo dito? O, din eh. Ha? Nasad si Pepito, uban niya din Oo. Silig yung duha. Magabagagnaong. Uy, kahilas biyan nila, no? Saglang rin. Naama ko. Di, yun na nato sila papurmahon din Pero taw-taw, ako yung istoryahon tiguang. Kinahanglang mamahawa niya na sila din eh. Oh. Nagpasalamat kay kugdako ni Molo nga imo kong gidawat pagbalik din sa ato. Paminaw, Tasyo. Wa ni magpasabot nga gipapuyo, ti ka og balik din eh. Nabalik ng akong pagsalig nimo. Gipapuyo ta ka, tungod. Kidaghan kog mga pangutanan nimo. Bahay mo sa unsalo. May tungod sa kamatayon ni Binundo. Oh, ha? Oh, sigilo, pangutana lang. Kay andam kong mutabang sa tanan nimo mga pangutana. Mutubag ko. Tubag ka? Oh. Sa iyo na kayo nga akong pangutana. Og subliyon ako, ang akong mga pangutanan nimo kaniadto. Nga unsalo. Sigilo, pangutana lang. Nay, kinsa man jud di ay ang nagpatay sa akong anak? Dili ako lo. Kung dili man ikaw, kisam di ay. Makatudlo ka ba kung kinsa ang imong gikatahapan nga mo'y nagpatay ni Binundo? Ha? Tasyo! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.